Ingon ni ini ang kanunay nga senaryo sa mga kadalanan sa dakbayan. Adunay manglimos, samtang adunay mga bata nga mosakay sa jeep aron mangayo og kwarta. Matud sa mga naglangkob sa Cebu City Anti-Medicacy Board sa pagpanguna ni Dr. Lucille Mercado, dili sayop ang muhatag apan buhaton kini sa sakto nga lugar. Karon kinahanglan ta mo pahibaw kay ato naman ang batasan naman gina sa mga Pilipino nga matabang, which is wala naging sayop. Ang simbahan nag-encourage nato nga kinahanglan matabang. True, pero mo na ibutang nato sa sakto nga lugar. Atul sa press conference, kipahibaw sa Anti-Medicacy Board nga ilan ang gisugda ng ilang Stop Medicacy campaign din usa sa ilang gibuhat mao ang pagpamutang og mga stickers sa mga papublikong sakyanan. Base sa Cebu City Ordinance No. 1631 or Anti-Medicacy Ordinance, isyuhan ng citation tickets gawas nga makabayad og 1,000 pesos o 4 ka oras nga community service ang masakpang mihatag og kwarta. Dili yun pwede sa kadalanan, no? So, naatay mga simbahan, ato nila i-course ang ilahang pagpanghatag. Naata sa DSWS nato, kung gusto sila kay birthday sila, dili kay mura sila gasabod diha sa sidewalk, gasabod og patmil. No? Dili na siya ang sakto nga pamaagi. Naatay mga agencies din mo dawat sila ug adto sila dito manghatag na ay list of recipient ang DSWS aron sila mismo mo ay mo-gather sa mga recipient unya ang inyo na lang nga kamo nga mga inungtang nagrasyahan mao'y mo adto ug mag-distribute sa inyong ipanghatag. Dili yun pwede sa kadalanan. Lakip sa mga pampublikong lugar nga bawal manghatag, mao ang sa kadalanan, mga commercial ug business establishments o gawas sa mga buildings. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.